Guys, mga danlog-danlog wala da maghinay-hinay kita kay para di ta madakdak sa tong gilakawan. Ug diri makita nyo da guys nga mo akong ibutang diri ang kahoy kay para dili siya maulan diha ra gyud siya sa daplin o kadi mo na among kahoy dia guys nga among butangan. O ana tighanas among kahoy guys, mo na among binugha dia guys. Oh, mo siya na to. Uy. Papagabugha mo ni kahoy. Kabugha mo rin kahoy papa diri ato yun yung tabangan ato ning rescuehon no dire. Ang rescuehon ni siya kay lo ipud kayo. Dili mahimo ni. Kailangan na punta mo tabang mo rescue na ani. Mo rescue kita diri guys para mahuman og dali ning kahoy para dali ra ni mabugha. Pero 40 lang pud ang gahi ada ning bugha uno na 40 madinga ko ana ni gamay ra benta ni 40 ra ng pagahi-gahi. Wala mo tataran? Tataran ni mo ni. Sini ani. Nalibog yung unsang tataran gigamit papa dire mo order ning tataran na nga kahoy ra gihapon pero kahoy magitang tataran pero lain man ka dili din mabugha ni kahoy kay 40 din gahi agay guys mo din ning gihimo na lang tataran no atong ni idok-dok atong kan kay nahuso man pud god o dire makita na jud guys bugha tag mayo ani larga na ginitaan ni kay bugha kita perti lang gyud haya og tunong nato nang liki-liki guys tan-aw nang liki atong giuna gyud liki mo gyud na okay guys tabang na puta og bugha dire bugha na puta og kahoy kay mao gini atohang panginabuhi nga magbuga-bugha ta dire og kahoy mo ani siya guys pas kita mo bugha no kay ato man gi forward gyud guys mo na siyang pas kay murag bigibitok wa murag gyud tan-aw na mong lihok dire guys mo ni among trabaho gyud dire mo dire nga magbugha ra gyud mig kahoy makita nyo na guys nga unsa kabuutan ni Jongjong Mohili vlog diha nga unsa kabuutan nga mabugha kahoy tipong gahian ang kahoy ay ipil-ipil man din ang kahoy kan ba ipil-ipil Japan ba Japanese o Japanese o sa na diha o basta mao nang kahoy among gibugha porting gahiya kay tanan ug unsa nang kahoy nga porte man hulom siguro kay na mayo sa suba porte na ken siguro dugaya porte nang ugaha do guys kay na porte jong gahiya gyud grabe yun kagahi sa kahoy no grabe gyud kanin pahuway na lang taani relax sa taani kuya porte yung kapoya gyud pagbugha gyud guys mo na si papa na lang bugha kay ni relax sa taong ko grabe kagahi sa kahoy mura man putag ipamaula na relax sa taan ni gamay guys kay murag kapoy man gyud ang atong murag akong ginhawa murag abot naman sa liog na naman taman mo nang dire kita po relax sa tagamay kay si papa maayo mo kay mo bugha na dian ano mo kanang plaster sa kahay dali mo kay mo sipak dali ra kay tanan basta kan kay basigi magbugha mo na dali ra kaayo ba hanas na Samantala nga napadayon tagbugha guys ato na lang ning hakoton ng binugha ni papa diha nga atong hakoton kay para dili maulanan kay kabalobe mo nga magsigig ulan-ulan gyud kada adlaw halos-halos lang ni kada adlaw ato ni hakoton guys aron dili mabasa og diri atong ning hakoton guys ato ning ibutang og sako kay atong pasanon og pagkahuman anang pagpasan na guys o sige padayon ta pagpasan ani guys makita nyo na guys nga unsa ko diha nga magpasan tag kahoy atong ibutang diha sa sako kay para dali kipod mahuman kay para dili ta maabsan og ulan kini kay hapit na ra ba kay mo ulan mo ning paspasan na magbugha apila ray pagbugha Pinoy good me dali kay basta kaming duha magpapa magbugha dali kay mo pisan pag pila ka kahoy pa na diha okay aton ning puson aton ning pasanon ang atong kahoy og dire umupasan ta sa atong kahoy guys kaya kining dali kay ulan na o diha kana akong gitakangan diha guys mga danlog wala da maghinay-hinay kita kay para di ta madakdak sa atong gilakawan ug diri makita nyo da guys nga mo akong ibutang diri ang kahoy kay para dili siya maulan diha ra gyud siya sa daplin o kadi mo na among kahoy diha guys nga among butangan o ana tighanas among kahoy guys mo na among binugha diha guys